Hi mga igsoon, maayong hapon. So karon day adlaw Domingo. Yes. Asa ta day? Laag sa pahayahan. Asa ta, Brad? Sa pahayahan sa bukid. Subscribe. Subscribe. Channel. So, ato day may sa payay sa bukid. Bago pa na siyang open mga igsoon ya. Kanang ato may kung unsay joy lahi man ni sa ako lahi man ni sa picture, mas lindot yung ato ta sa personal jud. Bye-bye Mike Son, kita-kits ta dito. Bye-bye. See ya. Hi, may gabi. So, naabot ta dai mi di ay. Hi. Nami sa payahay bukid. Naabot na mi, pakita na ko ninyo ang lugar sa mag-picture sa mi kadiyot Mike Son. Bye-bye. Montage. Sa picturanan. So picture sa mi Mike Son. Tumaw sila ang yang stage. Picture ni ay pahayahay sa bukid. Pasensya kayo na sa picture. So ano siya ang stage. Pakita ang stage. Stage for example. Bago pa ni siya nga open, bago pa ni mga nila to ka kwan? Sa 31. October 31. Oh, 31 na ulo ugma man. Oh, ugma. So, bago pa ni i-open nila niya, abang-abang lang sa sunod nga ilang mga kwan, charge-dagan. Kita ke? Kan-anan ba? Ha? Ang kan-anan. So, mga sa nila kan-anan ay. So, mga na Christina ay. Hi, sa ipakita sa sabi. Hi sister. Hi sister. Hi Terter. Hi sister. Hi Brad. Hi, Romel. Hi Brad. Hi. Si ate ko ano? Sila na ibita. Mamili na migsudan pero na. Hindi kabut. Ano? Ano na lang dahil, pili dahil. Mamili ka na ng laod ako. Hi. So, naka-order na dahil mo. Order na may luto ba? Gutom ayo. Narap nila. Hi, so nabuhat na lang misa. Ambot lang nadungog pa ninyo ang akong tingog. Nagbuhat na lang misa kuan among order. Ano ni ako makaupa no? Hi. Oy, mag-copyright ta. Hi Mike Son, so nagbuhat na lang dai misa among order. Hi. Naong sa gutom ay. So, mga 30 minutes may naghuwat sa among kuan kay dugay kay naluto kay daghan kay tawo Mike Son kay bago pa man siya na-upload ko niya naay banda Mike Son. So, nanay banda nga naabot dili banda saging nga banda nga tinuod nila. So, naghuwat na lang mi sa kuan. Naghuwat na lang mi sa among gi-order. Si balik jud kay gutom kay oy. Ito gutom kay guys. Unsay kuan mo? Balik. Ay, nindot ayo kay nindot kay diri Mike Son. Dapat mari mo guys. Dapat mani mo diri. Paluto mo daan. Oh, kailangan paluto jud mo kung maabot mo diri kay di sa mag-picture kay mahotdan jud sa sudan kay dagan kay tao. Kinanglan nga
Alert jud mo dire. Visit lang ulit ka dito. Just visit here at Banilaan, Seafood Naga, fresh air kayo. Mo nag-ingon nga pahayay sa bukid, tinuod jud mahayay jud mo. Ako ipakita ninyo ang banda. So dara sila mga igsoon, nag-set up na sila sa ilang mga instrument. Ang mga instrument ilan ang gipangkuan. Bago pa na sila naabot mga igsoon kana. Kain tayo. Ngaon, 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 ngaon. Saan pagkaon sa ban? Saan pagkaon? Hi. Hi vlogger. Hi. So daghan kay tao mga igsoon no. Prank rin may pagkataon na. Hi, mana mo kaon? Wa pa. Dili ano man na. Okay ra, madugog na ninyo. Okay ra. Thank you. Hi. Ulo oy, wa pa oy. Bubog na yung banda. Hi. Hi. Hi Maigson. So time check alas 8 kape na nya. Muli na mi kay giapas na ko sa akong daddy ko. So mo na niya mong sakyanan di ay. So muli na ko kay giapas na ko sa akong bana nga pinangga kay nako. Abog kayo? Di mo na ka ba kwal gyo. Ibo ron ko nakamot good. Hi dade, wa may panihapon ra ba? Oh, asa na? Palihag style taglimpyo ni. Lupyo sa ta sakyanan di oy. Sakyan lang Ayan. Ha? Hi, hi sabi. Problema ni mo ta aron asa sa kaila. Ay magmotor man sila. So, salamat kayo. Like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Pahayay sa bukid. She's deserve. Tay. Musarap. Musarap ka dili. Nagway kuyo. Tan aram mo ta. Nagway pay ka.